Kanagi kami kanunay sa iyang siga aron kanunay masudong namo ang katahom sa kabuhatan. Tinawagi pangayong pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang tanan mo lingkod para sa atong kapatid. Uli mo, Diyos, sa tanggapin Daygon ikaw, Ginoon Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong katatagon, nagawat among giningpan, ngabot sa yuta, o ginamas sa kapos sa mga tao, mahimo kini, nakalaon sa kinabuhi-alang ka namo. Daygon ng Diyos, hangtod sa kanturan. Amen. Daygon ikaw, Ginoon Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamatagon, nagawat namo. Kaya maghahagat kanimo, ang di mo nga abos sa yuta, o ginawas sa kamo sa mga tao, mahimo kini, ngayon nun, nga espirituhanon alang kanimo. Daygon ng Diyos, hangtod sa kanturan. Amen. Kunin mo ang Diyos sa tanggapin. Mga isuon pag-ampog mo, aron na ngako o inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos na mahal, makagagahom sa kanan, Alang sa pagdaig ko himay sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok yang santos na simbahan. alang sa mong kapuslanan ni mga tapos sa mahal, ug dawata kini mga halad, nagikan usab kanimo, pagkadilabang pagtuo, sa iyong mga piniling katawan, aron sa ingon kaming tanan, hangtod sa hangtod, makapangalagad sa mga kaigsunan alang sa mga anak nga si Jesus, nga mihalad sa iyang kinabuhi, alang sa among kalawasan, sa gahom sa Espiritu Santo malaingkong, hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Ang Ginoo maanakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Labing magagagahom nga mahal. Kami imong katawan ang kaya lamang nga magdayeg ug magpasalamat kanimo kay pagayon namong nasinati ang imong kaayo pinaagi sa dakong gugma ni Kristo nga buktong anak mo sa panabang sa Espiritu Santo Malengko nga kanunay nagamping kanamo para kanimo. Matod lang nga ngayan ug tapos na magday kami kanimo sa kanang panahon ug bisan asang dapit. Kaimo kami gihimong takos na mamahimong imong balang katawhan para sa imong kahalangdon, musimba ug musunod kami kanimong kauban ang bagang panon sa mga anghel
o mga balans sa kalangitan among isaulo, ang imong walay katapusang himaya, Santo.